Sungod sa Asian swine fever nga mga kabalaka, usa sa mga namuhi og baboy mipahiling siya mga baboy ngadto sa City Veterinarian's Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini gumikan sa nakita mga rashes nga nasuta sa maong baboy. Gumikan sa maong hulga, nagpahigayon og random inspection ang taga-National Meat Inspection Service uban sa City Vet sa Kamerkaduhan sa Dakbayan. Siluan mayroon din sa report. Isusi sa City Vet sa Lapu-Lapu, Dr. Janice Tugonon, kining 7 ka buwang baboy ni Mila Amado. Nabalaka si Mila, human makita og rashes ang usa sa iyang mga baboy. Ilabi na kay padayon karong naghulga ang African swine fever sa Luzon. Kanang iyang rashes kay taud na manggod niya makuan mi mo ihaw ba basin unsa niya siya mas maniguro mi kay tungod manggod na mangguro ESF. Although okay raman siya, wala man siya magluya unya. Ako lang gi-check ang iyang feeds or basig allergy lang siya ang iyang kuan. So akong advisean lang siguro si ma'am nga i-try natog balik atong iyang previous nga lawg. Samtang sa ganihang buntag, may pahigayon og random inspection ang taga-National Meat Inspection Service uban sa City Vet sa Kamerkaduhan sa Dakbayan. 500 kilos sa chicken meat ug byproducts ang nasakmit human masuta nga dili accredited ang gikargahang van. Based sa ilang papilis naay meat delivery van nga number dito naka-register pero when it comes pagtan-aw nimo sa ilang van wala may accreditation. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.